Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Rin ako kay ang akong pagkabisdak Bisayang dakos lagi. Bisaya gutan awar ko ng dagway ana. Bisaya ba o sinultian mo iyahang mga na kuan rin ako. Kini Hungarian, kini Pilam. Oy, naku, Hungarian. Pilipinong amo I sabay. can speak Hungarian. Maghisgot na tayo. Yes, yes. Hungarian. Lang para sira nitong Aida season influence sin stabilizador. Amen. Iswa ko dito day. Abi ni mo nasi kapag murag si kuano katong uyab ni Richard Gomez sa una bang Amerikana nga Si Lucy Torres Gomez dili katong sa Torres. Aw si Dayanara Torres. Dili sa Si Michelle. Dili sa si Torres Pat. Kita mo jud yung Asa ba mga part mo tawa ato siya no? Di si kuan Dayanara Torres. Dayanara Torres. Abi na ko John Torres. Yung ka dili si Dayanara Torres. Kisa man. Yung ka dili si Anak ka Torres Pat. Torres Pat. Katawan ali katawan. Ay sa ato pa butanding dai ni siya aw sabay. Kana ra siya. Oh. Magsuon ko ra siya. Abi ni mo sa kami mga magsuuna sa amahan ani. Ako rin hugog arang-arang. Mau ba? Araw-araw ko na. Hallelujah. Buhok. Ako may nahugog ka ng panggawa sa ang buhok. Pero Kada bintaha gamay ba? ang ako mapamabintaha. Nam ilaha po daw. Ina, turyo to daw. Ilaha. Din ang utana sa Uy, wala man na siya namin ni Naalaliwat sa ako, ana sa probinsya ba? Naliwat ko sa mga panit dadres loob. Pero hindi yung sa may kastoryan mo sa imong ianday. Kani ba? Tingugas. Pating Hello. Pragnaong kuno. Pragnaong. Naong. Tarong dito day pragnaong. Ang ako mang Parihag naong. Nainomdom mo? Na kani atong lugar gidayo na nig mga kanang daghan na mga mistisa dinhi. Oh, di ba siya no? Mismo gani katong pag una nimo kita nako, na siya kay kasakong beauty. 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 Dili Mo bitaw na ustahay sa nung kanang Nasyak di kasi yung beauty. sa una kay ngano? Pag inano kay gwapo ba kay siya uyab. Karon. Gwapa kayo. si siya no pagkita niya nako. Na siya sa kong Adi, beauty mama ay. man nimo. Mura ko nog tuba sinag. Dili. Ano ba kind ba ang beauty ha? Tinood. Ano ba kain? Nainomdom nako. Sa una, mora makaingo kung magsuon gina sila naki kani sweeto kay kuani. Sa una ni siya, mo bitong nahimo ni kaning lapu-lapu upon maktan. Og butanding Nahimong boy. first honor of Torres. Adi Torres. Di. Tourism ba? Iwa sa ning gigugos di. Dili sa ko kaya ako. Ayaw man pamangkon. Ano ba kita ni Di? Tungod sa mga beauty nga kaning Mactan Airport, Mactan Island, gidugok og mga foreigner. Tungod ani mga kaning bitsura. Marina Sa to inday pragnaong parihag naong. Wa ka kay bawo nga og mula ako diha sa sa Lapu-Lapu upon public market. Maan kang mayor? Dili. Pare dito ganiha din nga. Nagugtan ko nila kay mura ko. Namalitag puso ba diha ay. Oh, Sige babay. sige babay. Bisig di ka kababay. Kailangan ko nila bani saging. Abi man og mayor. Nagpalitag Lahi, puso ganiha. Pero Ate ba patingugas na oh, ay sa mabitan ko pero Bisaya. aron lang sa kasayuran sa tanan no. Oh. Labi na sa kanang mga chismosa na to di mga silingan. Maminaw. Kasi sumusa sa una. Kani siya. Day. Ang pasabton ta mo bahin ani akong pagumangkon. Uso Mao gyud ni siya. na siya dire. No. Dili kay ari na kuno siya main star dili na ako. Pero samantala lang. Kaya ako man siyang
siya may akong ipuli dito sa akong usa ka apartment dito nga ako ipapanil kay hasol kay mga tao dito. Oy, hindi kay paninglon. Asa ba itong village? na siya apartment ninyo. Nahid na ka itong village ba? Kilid sa village. nasa Apartment. Di ka ni asultian kita mo sa istorya ani akong Siya ni maningil. Dito ni nagdako sa Asa? gawa sa nasod. Pero, maunin siya kamaunin siya mo Bisaya, maunin kabaon siya sa itong Cebuano terminology. Diba? Maunin kay Bauti samtang Expound, please. Manaway na po ka. Explain, expound. Ang saan may akong expound? Terminology. Mauna to siya. So, unas police na. Maunin sila, kabaon siya siya, Ang no? terminology. Kay baon siya mo Bisaya, Spell ko na Jay. di, spell. Ang kanang terminology mo na sa igsuon sa kuan mga polis. Criminology. Mao ba di? Igsuon man mo dili ka parehas. Dili oy kamanghura na sa thermometer. Mao ba? Sus, karon pag kita Ano siya ba? hindi, tiyo sa tinday. Ako ang pasultihan ko. Ako di siya. Istorya ko, istoryoso. Istoryaha kay ngano. Fluent kani siya mudaog Bisaya. Hala. Maghoy. Samtang naani sa gawas sa nasod. Pag sige mi og video call. Mao siya naa sa gawas. Ako ni siya tudloan og Bisaya. Oh. Ate, may wifi. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Kuan wifi klaro. Ay, kasi may Wa pay load. Angan. Janel. Janel. Unsa may kasulti nimo dinhi sa ato ang lugar nga imo man naari man ka dire? Parang katahan naman ko diri mo stay sa kurang sawayan diri sa Pilipinas. Oh. Kaya ana ko anti nga nindot daw dire. Anti angkol. Anya, nindot or bati? Nindot lagi. Nindot Wala. Tayo sa ninyo ako sa klaron di unsa mo gibati ang lugar, ang surrounding or ang mga dagway. Baka nang tanaw magkambali siya nga bati. Nakabati. Ay sa man bati ang palibot. O bati Usa ang bati nga palibot, bating dagway unsa man. Unsa man? Nindot ba na dire yung lugar? Kana. Sus, kana di ay. Sa man. Sa may kasulti Nindot nimo. man kay nature ba? Sa pa mo masulti din sa tong area of responsibility. Yang ganahan mo yung dire. Oh, iba ni ka nga ka. Kayo wa pa ka kaadto sa ganahan kas nature. Dato niya tika dito sa may lugar diha ay nag Asa man? nahan sa Barangay Loob, Nature Spring. Sus, mo di ay. Doon ko na sa Aquas Resort. Dili uy. Aqua Springs. Surf. Imo hasana. Sama. Sponsor nimo. Mo laos ta sa Gatubod. Ah. Spring sa Minglanilla. Ay tay tubod diha na mo diha milagroso na. So, asa sa what country from this coming? Country this coming ba? Dad pag Bisaya From? naman. Di makang lugar na day sa Amerika o sa United States. Sa Russia. Di, kamaka mo ra siya di. Mo na gyud Hoy, right. ingani na lang, inigtor na ko ani akong pagumangkon. Uba na lang mo aron malingaw sad mo. Ya. Kuya Judy Kaya ka di ba natin sa biglaan. nagaguma mong lamuyo diri sa among dapit? Yes. So, naway na po kadudong ninyo. Ganahan may biglaag day. Walay problema sa snack ninyo kay nagpalit ko daan nilang awit reading ang katong Diyos nga makahubag ginalon. Awit trading. Katoy ni sumsum pala nimo. Muana naka. Usaw. Makaubo Hindi man ko na. sumsum nimo na skin di lang. Mura ba sa Kanang Diyos baligay lang awit reading. Kala magujos. Giputos bisan pagsagulan diha og kanang gatas diha. Saon gito? Inigsumsum na ko. Dito na sa Muana. mga flavor. Lain lang ice candy ha. Unsa man ang ice candy? Kubas. Minggo Diyos gani ka ng ginalon. Wa ba ka na nila giputok-putok gitakatakhan. Nya maunsa man kana? Makaubo. Maunsa man kana? Hindi sumsum na ginako. Tagpiso ba? Dagko na bagayo. O di gito. Gusto nila nga ikatag nila ang mga tao. Di ba ba? Hindi sumsum. Nito na ko. Mukha lang dilog. Muana ko. Wala. Gituyo na nako. Gituyo. Kay ngano, aron daghan ko na. Balik daghan mo di ginalo. Ano? Maro sa kay kinuntinir. Ya, asa man ta mamalit ang iskindan ni ron. Ay wala. Ato lang gisgutan kay kanang nigsuroy na to paingon ta dito sa Nature Spring. Kanang Nature Kita Spring kong ito istorya. dito sa Dudong ninyo ba? African DC. Sa atong barangay nindot kay malaki na daghan kay may mga tisay, wa gyud mo tubaga. Isay di ko. Me, Uy, kuy barog ikon niya ay. matod ka Ali, kuno ko sa barawa. ato kuan. Nama mo ilakaw pa no? Matod. Ginahinay sa me. Nya, Unya, huy, Ang katong ubang mga gwapa nga mga tisay. kaysa siya no, kanang day. Jay, Oh, isabay mo ba na mo?
manglakaw sa akong pagumangkon. Amo ko yung sa mi kay atuon sana mo ang kabuk ni Ate Ay ang Kamu na diha ha. Dari sa amin. Dili na ni siya. Kay Sumala nimo diha. Day, ingani ni siya. Pakighimamat sa matag-usa diri ang mga tao akin ni akong mga nasuod. Kay naasad mi importanteng lakaw kay nalangan Nagpaabot ang kachat niya mi sunahan. Oy, ako ka-chat nana. Oh naghuwat na sunahan amo ning atuon. Wala pa kus bayad. Himamata Oy. sa kaarma. Sige, sige. Inibalik niya pag dags na ka. Believe in love and to love I can feel. Tago ni mo Ang tingog. yawa dati mo. Hindi ko tali mo tingog dito. Songers kayo. Oy. Ah. Ako ha, mulakaw ko ha. Oh. Mulakaw sa ko. Nakoy Asa man ka di? Yung sa chorus muli di. Oh, wapay pa ni hapon yan ako. Kani Asa man ka di? ano, mangitatag mga kaayuhan. Nya kamo diha na may lutuonon di nga bilin. Paglungag lang mo ha, pag na may lutuonon diha nya. Murag na pa mo toy bahaw nga kanon. Ubay pa man to. Alam paglungag kanon. Sudan lang yung lutuon ha. Sige, di kami na bahala. Pwede mo dakag Jollibee. Naw ni mo Jollibee. Ikaw ba pilian sige ka Sige lang. pagkaon, uy. Dat anting ag Jollibee nya nagsweldo na ko naka. Nya kay hibaw naman ka Sabi nga. na kong karon. Ay, ang ako kinahanglan mag-budget tas panahon karon kay nagitawag na to og pandemya ug pandemic ug pandesal. Oo, Unsa man ang pandemya? kanang pandemya nga nas babay. Oh. Ang pandemic, Muna siya yung anak, nanganak naman sa pandemya. Nya pandemic yung anak. Muna siya niya. pandesal? Ang pandesal mo ni kanunon mo na ibot pasabot. Ang karong panahon na kinahanglan ta mag-budget atong budget kay snack ng pandesal di. o snack na siya kay ibaw na ka na mga gitawag na tuog ka ng krisis. Di ba mo ko si krisis? Ikaw ka ba kasi krisis? Sala apelido ana. Ha? Sala. Oh, krisis sala. Muna. Oh, munang ang sige lang dadan ta mo niya. Crisis or Chris? Pwede ra na siya kay si Chris taga Lapu-Lapu Street man na. Oh. Pakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo Musakay ko sa motor. Ganan, bira ka kumukuyog. Ganan ko musakay siyang... Uy, naam lagi na yung mga amigo. Uy, naada nang dong dali dong. Ay, kisa man eh ang anak na sa silingan. Dali. Dali. Oh, dali. Naam lagi na suot tong balay. Naman lagi tao diyan ninyo. Oy, ang awad ka, duwa man diay mo. Oh, sulok sa pagtos. Duwa, nag-ML. Oh, sama niyo, duwag NL. Mala, ni ana na ra ba ni si kanang atong presidente? Nga kana kuno Di, ayun ako. Tidi, magsuot pa na siya. Dili ato na pa, sige. Oh, laling ko dia dong. Lingkod. Lingkod. Kisang anak man ito, ang anak ning ko ano, Jusel. Oh, Dinindot lagi nitong balik eh. Naitaw ba? Niwata ka ba? Di man kanis Makalit, lagabot. naibaw na ko nimo imo nang gipatago ni mga amigo kay di ko gustog na amoy mo. Sa may giduan yung email. Ha? Kwarta padala? dili. Ah. Dili, kwarta padala. Ano man? Duwa, Mobile Ang legends. mobile, oh. Ya, oy kanara bang mga makadaot ba sa mata ng ML kaya ang mata ba sa cellphone? Badlo nga di ay. Oh. Si Dua ay. Makadaot na ni ana na ba to Di, presidente? makadato man na di. Makadato. Ano makadato man na? Makadato man. Kay kung Mikey ka, maka-appeal kag tournament. Tournament, kasi na bowling sa patriya kay tournament karaan ano, patriya. Oy, ana ba tong sa akong news na basahan ako ba nga ibawal na kuno ng mga game online game nga mga mobile. Online games. Oh. Ano man di? Nga naman. Makadaot ko mato pa sa itong presidente ha? Asa mga Sige kita nung na sa di. ako Isa ang presidente. ang atong presidente nga pinangga atong presidente nga kugihan nga si Rodrigo Duterte. Basin fake news na di ah. Daily fake news is iyang naong mga istorya. Kana kuno mga mobile. Ganang lang na may mga tournament karon di. Oh, bitaw di. Aw, kasabot ana inyong kuan basta. Oy, nak, ikaw ba? Anak din na ni mo di. Ano Dili. kinani mo? Anak Wala ko man anak ako. na ni mo di. Tanang mga bata din sa kalibutan, labi na ko sa mukha og feeding dito sa Malinas Cathedral dito sa Patkuan. Mga anak na nako. Oh, si Father Max may manghatag og kanang lugaw dito sa katedral. Awa di. Oh, Aba sa anak dyan na ni mo di. Sunggo si kang mami jud. Wanyo tagaig ko nang nagaglaway ng anak ni Jusel. Wala, manggod siya good. Nakaitilupap. Naman siya oh. Orot Oy, naman niya. black kausa ko. Ah. Kay Ay, saglakaw di. ano di ko blackton nga hapon na to kay atuon dito na. Ganaan mo Sama mo song kayo. gingon ha. Paglungag mo. Di ka nanda siya mo kuya. Ngayon kumbiyaan. Ni ana bitaw ko nimo, mupalit pa. Oy, mupalit pa ko kuan. Ha? Balik ra ko. Oy, di. mo kuya mo ka. Unya na lang, sunod na kay mupalit og helmet. Palitan ta mo imo ka si gusto nimo color sa helmet? Pink. Imo. Blue. Oh, ako black. Nana mo ka helmet di. White man na siya, imo man ang mama. Oh, pahit ko black. Pero nga na mo matugi gamit.
Bitaw. Di man kay para may numno ko si imong mama. Dili to nimo kinahot. Ikaw nun, nanalo sa mga... Ikaw nun, taga-birama juga. Asa di si Yatot kas kalambaron. Hindi, asa di si mami. Ha? Asa di si mami. Imong mama, manggo, di makabiya sa pwesto. Kasi Ay. paninda. Oh, busy kay mong mami. Kay, di ba Oy, basin dito mo ari di kay kuan man. Sige lang, ako matong atuon dito kay... Hindi, akong Kasi hindi siya gitiksan. ganan mo ari di kay na akong amigo. Nilayo sa kayo dili. Dili. Ang imong amigo, okay na. Basta, May mo siya pick upon di. akong atuon lagi kay ibaw kay mami ni mo ni text ba nga love ana. Palit Gini yung nga, flower, gini di. nga nga niya di. Natural ana mo gina ang Palit mga yung bouquet di. Hmm? Bouquet. Kusa nang bouquet? Kanang mga daghan flower. Kanang flower di ba? Bulaklak. Daghan. Bouquet di tawag ana? Oh, Unsay Kanang bukid? bouquet? Bouquet? Aw. Oh. okay. Bouquet. Di narok ang amo na andan sa una rose mo man to nya ihatag nako ba? Ah. Mo na Karon among kay kuan. bouquet naman. Suwatan sa ni mo si mami sa una di. Oh, ako butang nga. Asa may butang? Hi. Hi, Ro. Hi, Ro. Mo na akong kuan. Kaya siya no. Oy! Ano jud ta? Pwede ka mangayag tubig? Ginoo ko. Diri ra gud ikaw no. Moy kay ka moingon og silingan ta. Unya. Ang ako dai ning kinugos nya moingon sa silingan. Hala Ikaw, di. no? O ta na pila edad kay pila na yung utang ni mo ana niya do. Pila na edad ni mo ronday? Maglaning 50 na pa jud ko. Lo, 15 ka tuig di. Tuig na. Ang tuig pila man 500. Hala. O na yung ingon Hala. nimo. Hala di. Na, Hala, sige lang. Ang mo ni si anak, si pandemic ni. Anak ni pandemya. Pandemic di na di. Kaya pwede ka mangayag tubig. Oh, walang tubig ito ha. Oy, ina yung mama si pandemya ba? Nya, nangumusta ko niya. Wala nga to susod. Oh. Nada sa dapit sa kanang ayun sa Arinola dapit ha kay di na mainom. Ah. Oh. Dito ko na kayong Di. gugos di. Kani di imo ning gikogos di. Kani Ani, siya kani? ang iyang amahan ako'y nagluhod sa kasal. Ah. Si Junil. Oh, di ba? Si Jonel. Oh, nakaduog na mo Ge. sa. Oh. Oh. No, endutoy. Nalagi sans di. Ang atong silingan nag-birthday wa mangimbitar. Ay, si Nicole di, si Basin, Nicole. Dili. basin kontra na nimo di. Dili ang atong silingan ningingon siya nako Abi pero na ko. Unya. wa man mangimbitar sige lang. Oh, nagkuha na sila kay tawag. Ingon mo kasi nimo. Oh, duta sa. Oh, sige. Oh. Ha. Oh. Di ba sayawa sa ni siya di? Yes. Oh. Ang atong silingan nagbunyag, wa mangimbitar tungod kay we are close and we are social distancing. No invitation always. Yeah. Yo. Kinsa man ni si pandemic, si pandemya. Ay kato si pandemya anak to niya. Basta pandemic bitaw to. Pandemic to, Oy, di pandemic. pandemic, kumana ka diha? Si pandemya ay mong amiga. Amiga na ko sa Eka, pandemya. pandemya to ganina. Ilang papas COVID. Ah, Mm. ah, Oh, yo. Kaya kinsa man na sa. Oh, dai. Salamat kayo. Oh, uy, layo para ba to inyo ha? Nagtricycle ka? Oh. Kuya, wala layo asan yung tubig. Okay ra kuya. Sige na. Oh, sige na pandim. Oy, ganyan lang. Oh, Alik sa balik, alik. ang katungkuan ba? Ang Rap, rap, rap di. Butang sa Rap labi. di. Rap, rap, rap. Butang sa Na. Pakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo kaning bata. Ah, kana. Ah. May kay ni siya musayaw ni apil na ni siya sa Bulaga. Pildi mo ko. Napildi. Ah, Tungod na kay wa man sa magpatudlo na Di, ko di. sayaw nimo. Di, Oh. di ba na songs? Rap di, rap, rap. Oh, Rap, rap. okay. Okay, go. Ako Yes. masayaw, guys sounds. Oh, sige, kana, oh, sige. Kana, Yo. Oh. Oh. Oh, yeah. Sultan ni Swab. Rap di, rap sa di. Oh. Oh. Ay pastilan ini ning kabutangan ta. Buyon magpakiana babatunon sa sikla. Kung nagabihan diskumpyado ka pa, dayon mula baranghag nga. Nakain ka. Imbis magpakiana kung ako kinauna. Gibipistaan ba do? Dos dos and M. Oh kada. Ah, pa din naman. Rapas to karpar. Ano na ba? Oh, kan usom na sa yawa. Ano? Di man na mao. Ana ra man. Oh, sige dai. Uy, di, ayaw sa. Mong utang niya di. Uy, pila na ka tuig. Di, yung utang di. Asa tong wallet nako eh? Ah. Asa tong wallet na? Awa di ba pa siya? Ala. Ala di, kuwangan di. Skwinta ra man na di. Ala. Naya mag-sikwenta, giadag zero. Ala. Ala.
Dara. Wata. Dawata. Para wala na may utang. Oh, sige, ito na. Mama ni mo, kumusta ha? Plite na na yung plite. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo ragyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.